Nakahatag og kalibog sa mga taga-Talisay ang pagbahig sa 22 ka mga barangay nga tuguta makapangumpra sa mga public markets o sa mga establishment nga nahimutang sa maong dakbayan. Nakamug na usab og trapiko ang bagong sistema nga gibatuman sa Talisay City Hall. Apan i-assess pa sa otoridad ang bagong sistema aron nga masulbadayon ang problema nga mitumaw. Ang report ni Femery Dumabo. Sa 22 ka mga barangay, 11 niini ang gitugutang makasud sa mga merkado ug sa mga establishmento sa mga adlaw sa Lunes, Miyerkules ug Biyernes. Samtang laing 11 ka mga barangay gitugutan usab nga makasud sa mga adlaw Martes, Huwebes ug Sabado. Ang maong sistema nga gipatuman sa Talisay City Hall misangpot sa kapin 300 ka mga tawo nga nabalibaran. Ang uban kanila, way napakita nga mga dokumento sama sa quarantine pass ug identification card. Usa sa nabalibaran kining taga-barangay poblasyon kay dili man niya schedule. Wala ra kay problema mo, follow ra ko. Dungan sa pagpatuman karong adlaw nga by schedule ang mamahimong makasud sa Tabono Public Market ug sa uban pang establishmento sa dakbayan sa Talisay. Mausab nga ang mga mamerkaduhay ang kinahanglan pang mulabang dito sa ilawom sa Taytayan aron dito mosakay og tricycle ug dili dinhi sa terminal. Nakahatag kini og kalibog sa mga nangumpra ug nakadugang sa paghuot sa trapiko palibot sa dapit. Mas maayo na dito kay diretsyo na ba, dali na. Samot nga naka-traffic ma'am, kita bitaw nimo nga magtabok-tabok ang tao na agyod. Okay ra man kita dire ma'am, puro umot na ilaha man ang kuan, desisyon na nila, ilaha man ang kuan, protocol siguro na nila. Ang inside sa market ni-reduce gyud ta definitely tungod sa katong 11. However, murag dako-dako patag adjustnon diri sa gawas. Kay number 1, atong mga motorist anya naapa mga trucks inganana. So kinahanglan pa ta i-fine tune. Matud ni Edwin Nieves, pangulo sa Talisay City Task Force nga ilang i-assess ang pagpatuman sa bagong lagda aron makahimog kausaban. Samtang gilibot usab sa kapulisan ug kasundaluhan ang uban pang mga establishmento kung misunod ba sa kamanduan. Rekorida man may sa tanang mga satellite markets, apilo na mo ang mga malls. Dayon kanang mga guards amo nang gi-instruksyonan nga naay na market schedule kay covered man na sila. So manghatag po may mga flyers. Samtang gipaybaw usab ni Nieves nga gidid-an ang mga nagpuyo gawas sa dakbayan sa Talisay nga makapangumpra sa mga merkado sa syudad. Aron dili ta magkadaghan ang mga mamerkado sa atong public market. So akong balikon, Minanilla, Pardo or Cebu City, di gyud sila makasulod sa atong public market. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.